Kano sa kaning Manila siya nga, ug sakto atong tubag. Pisuhon man noon ta. Bot, Mo bitaw. kanindot na atong akong tubag nga dahil walang pera. Ako kay kami pong tatlo. Mo bitaw, ang ako sa bitaw mas mabuti. Unya nga nung himuon yung sayop, ang insakto. Mong gani na ambot lang ning Manila. Nya. Saan naman lang di ba ngawa naman tayo pagkapuntahan ano niya. Tinanggutungan ako. Pas mo ta. Mas mong gitaan ni ron. Na. Ang maayo ani. Unsa man? May say plano ba? Say plano. Ha, say plano. May pa. Pagkilimos na ta. Sige, sige. Sige, Sige magpakuan ta. usa ka. Magpabuta-buta. Ako magpabuta-buta ko. Ikaw. Hasta sako. Ako. Unsa? Pa-disable ako. Kamo ka. Suway ko no. Sample ko no. Sige, sige ta na. Eh, andam na mo kay nanay tao. Savage! Sir, maluoy ka na mo, sir. Aga, kwarta siya. Goto na kaayo. Uy, kaluoy ginin nyo. Kaugyan, sir. Maluoy kaayo, me. Sa gamay lang, sir. Di ay kinintos. Oh, daraw, kinintos. Oh, sa kay kinintos. 50 man eh. Ay, salamat. Ginugong nagit sa Ginoo sa akong mga pagampo nga makayo ko og mga buta. Nanay ko! Paita rin. Ano nangyari sa inyo? Mga Bisaya kayo, no? Lagi, sir. Bisaya lagi, sir. Ay, huwag ka bala ka, kay tabangan ta mo, kay nakibaw ko anang inyong giagyan, kay niagi po ko ana. Hita lagi may trabaho, sir. Sige, tutulungan ko kayo maghanap ng trabaho. Baliw ni sir! Nagpabuta-buta rami sir. Uy, pero di may hanap. Uy! Pasabot ana, maghanap, mangita og trabaho. Mao ba, sir? O yung ana, din na lisura sa daning Diris Manila, sir. Ay, problema ba yan eh? Di ba kasi napriso na may kadiyot? Lagi, sir, kay daot yun nga, nag-practice mig Tagalog. Nilo siya mong Tagalog? Sakto kay among tubag. Saan na yung mga Tagalog? Uy! Ako sir kay kami pong tatlo. Tulong magimi sir, tulong. Imo! Ako, dahil walang pera, sir. Imo! Ang ako sir, mas mabuti. Nga diha may kuan, sir. Kaya gipatay ba? Gipangutan namin. Mo yung mong gitubag. Unsa na gipangutana sa mga pulis? Unsa ganito? May anak nga kanang sinong pumatay nito. Oh, dito ba ko nga? Kami pong tatlo. Tapos, di sundan na sad ni anak nga. Bakit niyo pinatay? Ingon sa dayon ko, dahil walang pera. Ingon pagit sir nga, sa presinto na lang tayo mag-usap. Ano? Tubag sa dayon siya. Mas mabuti pa. Di pusasan, Mami Trit. Preso mi? Mao di ay na preso mo. Inyo man giangkon ang krimen nga nahitabo. Ay, mao ba dito, sir? Hala? Dili dato ninyo inanaon pagtubag. Unsaon Sir. Dapat ang itubag dato ninyo sa gipangutana sa pulis kung sinong pumatay, mas mabuti. Kaya di mo presona na, kadalo ra mo mos mental. Ano? Di na natay trabaho kay mamintal. Mamintal na ta. Mental ba? Dili mental nga pangwarta. Mental kun dili. Mental hospital, dili mental nga trabaho. Mental nga sudlanan sa mga buang. Unsay buang, sir? Sige, magsaya muna kayo dyan. Unsa mas tao ka, sir? Uy, kadako na maglawas siya magsaysay mi. Kasunis mo na, kasunis mi. Mo gyud. Siya na marol. Kauwaw siya na magsaya, sir. Uy, Tutuyang mula ka panudlo. Piste, dili saya nga isulot. Saya ba ka nang maglipay-lipay mo? Maunay saya sa Bisaya na maglipay-lipay. Tagalog, saya. nga na, sir. Kibaw na gyud ta. Salamat, sir. Salamat. Sir, sige, maglibang muna kayo dyan. Alis na ako. Sige sir. Isa. Libang. Pwede ba? Kauwaw. Tingo awa malibang dili. Uy, unsa ba sa nito? Ay, daghang tao. Ganahan ra man guro na siya iyang. Lain kayo, ihugaw kayo, mauto. Sir! Sir! Oh, bakit? Wow, kay malibang. Malibang, Sir, magdiri, magdiri sir. tao dili. Mo bitaw sir. Piste! Dili maglibang nga malibang. Maglingaw-lingaw ba? Nga, sir.
Mao di ay na. Sige sir, Wala salamat magod kay sa hibaw. inyong gitudlo. Sir, Hmm. problema nga gid ning Manila. Oh, sige, sige. Diyan lang kayo. Maalis na ako. Sige sir. Sige, sir. Sige, sir. O, say cancer. Ada! Ibaliw na ni. Ayan. Ano to? Butlang cancer ko nung. Ano sira to? Sir. Bungol man sa din. Klaro. Tika muna. Magpalit muna kayo ng disinteng damit. Unsam sa ta. Nangita ganitag trabaho kay wa tay kwarta. Papalito na sa noon ta. Sam. Bati lang naong. Ay, dili ba? Ang buot pasabot na magpalit, mag-ilis. Ah, unsa man taon ning Manila oy. Hasta ang mag-ilis palit dayon. Sang talibog gani eh. Problemahan aning tabia. Unsan lang kay atong buhaton? Gusto niyo bang umupa ng bahay? Say nanong ka naman. Ayo! Kan ikaw lang ako kay bawo kay sulti. Unsa man taon? Unsa man taon? Unsa man taon mo na mo? Manok nga popahon. Sa balay pa yun. Dili upa. Ang buta ko'y pasabot sa upa, mag-abang og balay. Kay kamo na sad, nauon ako. Dapat pala hinubog yung mga sarili nyo sa pagsabi ng Tagalog para hindi kayo mahirapan dito. Ako bunal na gikuro. Kana, unsa kay bawo tay kwarta ing tudloan sa tanang hubog-hubog. Kapag kid, Ingong hinubog. yabag naman ka na siya. To gamay ni kuwang Ay, pasabot na lang hinubog ba? Tunan ninyong maayo. aw. Ing ana din na sir. Siya na sir. Bawal ito, sir. Sura din kan Tagalog. Bait maningados Manila. Tudloin na lang yung sa pangitag trabaho sir be. Lisod kayo. Tabangin mi, sir, be. Itong gagawin nyo. Maghanap kayo ng mga kartola-kartola sa ano dyan. Pag may nakita kayong wanted, doon. Pasukin nyo, mag-a-apply kayo. Yun lang. Sige sir. Yes! Easy ka na, nay wanted. Wanted timan ha. Oh, wanted. Damay, Ikaw. damay. Unsay spelling Wanted. ana? Wa di na ba ko. Oh, ikaw may nag-eskwela, grade 3. Wanted. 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 Oh, One in, in E, E T, T E, E D, wanted. Wanted. Wow! Tana. Asa to kita ng wanted? Ay wanted. Ay man. Asa bang wanted dire? Basta nas ubos na diri. Wanted. Kana. Yang ano na ingon mga kung naay wanted. Pasudlon ra. Di kina. Busod ta diri Dapat ubos. lagi na yung bangag. Wa diri. Dahan pa man na. Wanted. Dahan pa na uy. Di ba na mo spelling? Mo din spelling dai. Og English katong O N E. Siya W man na. Nga. Bisaya mo na. Bisaya. Di ba to W A N G I K I D? Di na wanted man na. Di oy. Ano? Kana. Oh, wanted gambler. 100 100. k per head. Oo, nangita lagi nagtrabaho kay 100 ang K? trabaho sama anang kuan oh. Sama anang basta nai-ER sa las kay Oh. kay sama anang promodizer. Oh. Merchandiser. Oh, Bulldozer. bulldozer. Lahi manam. Sakinan man na sa mga patay. Muingon ta dito nga kami pong tatlo. Kami tatlo wanted. Wanted. Yeah! Kwarta na. Kami tatlo wanted. Wanted. Yeah. Sakit mo na. Sorry. Ay, nagtagalog ako. Ay, na-English na ako. Mao na basta sabot ta. Igsuod na to diha. Suod. Ingon dai ta. Sir, kaming tatlo Wanted. wanted. Paano? Sir, kami po dito. Tatlo. Wanted. Tana. Manuktok ta, manuktok. Wanted. Ano mo? Abliman. Kami na to tuk-tuk. Hindi pa siya. Oh, Baliw kog sira. Wala may sira kaya mo itok-tokon. Kuyo na. Bahin ta 100k. Oh, 100K. Bahiro na tana. 301. Kaya si Sapa niya itok-tok na. Kwarta ni gini. Magdungan ta ingon ha. Agay! Ay sa. Ako yung ha. Ilog mo ang kwarta. Ang ina ko managdako diha.
100K wanted. Sabi ganito. 100K. Wanted. Kami ang wanted. Kami ang wanted. Kami pong tatlo ang wanted. Anong atin? Sir! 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 Anong atin? Sir! Naa dito, gisuwat sir ba? Naa dito ka ng wanted. Wanted. Bakit? O bakit? Kilala niyo yun? Kami pong tatlo, sir! Wanted! Katong gambler sir. Gambler. Wanted. Kami tatlo. Kami tatlo. Sir. Wanted! Sige. Uwa, kwarta na.